Ang Ginoo mananatili. Kinudlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayon ang mga binuan nangadto kang Hesus ug nangutana. Kinsa man ang labing dako sa imrean sa langit? Si Jesus mitawag sa kabata o ipatindog niya sa tubangan nila o bingon siya. Pinagtubi kini, gawas kung mausap kamo, kung mahimong sama sa mga bata, dilig gayat kamo, magasulod sa imrean sa langit. Ang labing dako sa imrean sa langit, mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakasama nining bataan. Ug ang magadawat ug usan ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matmo ninyo nga dili kamo magkamay bisan usa nining mga gagmay bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel at tuwa karamay sa tubangan sa pamamahan dito sa langit. Sa inyong muna-muna, kung saan may buhaton sa usa ka tao, kung kawalan siya usa kato sa kamero, iya kayong iyaan ang kasyaman ug siyam nga maniksid dito sa bungtod o kulagaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo, nga nikakaplag niya niini, mas malipay siya pag-ayo tungod niining karinuha kaysa kasyamak siya nga mawala. Sa bawang pagkaagi, ang inyong kamahan na tuwa sa langit, dili puot nga may mawala, isa usa ni mga gagmay bata. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kakapis sa gantamon sa ibong saan, mao pinili magpulong nga nalagok diha sa Santo Responsorio. Ang saan sa Dios, kapis sa gantamon, kung pili atong makapot. Ang saan sa Dios mo ang imrian sa langit, ang kinabuhi walay katapusan. O pitangtanan, nangandoy sama usab sa buong samahan. Nakita sa katapusan ng panaw ni kalibutan, mayabot ngadto sa gisaan ng imrian. Apan mga igsoon, sa dili pa nato makapot kanang pakis nga saan sa Dios, kinahanglan sama sa isulti ngadto sa mga tinunan nga magpakasama kita sa usang kabata. Kung dili kita magpako sa atong kaugalingon nga magpakasama sa usang kabata, dili nato magpako ang saad sa Dios. Anong bata man? Kaya sa usang kaniya sa bata, usa lang tanaw nato kaniya sa bata ang pagkakaoksanon, no? Very humble bata. Kung may gusto sa Diyos sa kitang ko, wala kang ginawala nato, kailangan kita sa pagkabata, no? Yan dito sa pagkabata, nalagyan niya mapagsanon, no? Nalagyan niya sa pagkaling mga tabunan lang, sa tabunan lang. Kinanglan ato ng pangitangon, kaya sa ganang katikip, kanato mga igsuon, yung ato mga nagawagkaman, ang iyang saan, ang imrian sa langit. Ang ato ang buhaton, kumanan ko, tanawa na ito pagpahalig ng ito ganingon, lintihan, harap na itong kinaya sa usang kabata, butumo pagpahalig, ang kinaya sa pagkat mapauksama. Mga lando, kantamon,
nilipyuhan sa panagkingan lagi karon kung kita o tutuko pagbalik ang kadtong ilas sa usa ka bata nga mo'y pipit kanato sa gisaan sa Dios ang gikrian sa langit. Palibog ko Panginoon.